Guys, nagbabalik naman si Buhay Pilipinas. So, na nag-vlog-vlog guys. Kaysa grabe ka busy kaayo. So, mo din ni ang late upload na nga vlog na party sa pagbuhat sa balay guys. So, busy ang mga person guys. Yun ang mga workers. So, very busy. So, I'm sorry that I cannot upload every day. I miss you guys. I hope you understand that Buhay Pilipinas stop doing vlog. So, please watch guys. This is the update of the house build. Late upload na ni guys. Pero nahamanan niya amo nang gi-uyan. So, watch. Sa kaya sa video Uy. Kamot. Nagsanday ka na. Nanay kayo. Ano, kayo pa ba? Inagputang ka na. Mag-isas tayo. Kumasa ka mo. Tana ko na. No. Tana mo. Hapit na matagak ka nila. Nahoy din yung ganyan ha. Huwag batok mga naman pa kayo. Hindi mo ba tayo kinasa? Eh, gabi ng pateran, tagak. Lagi? Anak! Mawin ka na. Isa na nila. Opo. Ano ba ba? Mga nga naman eh. Magsaka pa yan. Uy! Tayo, nabukatan to. Magkaw, machilas ko ko eh. Tagtangan natin kayo, magkaamong na. A few moments later. Ayan guys, nagbuhat pa sila mga ligi guys. So, sorry na guys kay banha mi ari guys kay nabaguhan mi sa wifi guys. So, very kasugdid ang signal sa PLDT guys. So, mo ni ang mga workers guys, giwelding nila ang haligi. So, dili lalim ang mga panday guys. So, nangaon na po sila ani nga time guys. Kadaghan nila kayo guys. So, bibok kayo sila nga mga construction workers nga nagatrabaho sa bahay guys.
A few moments later. Kene bira na be. Bira na. Ay. Ayaw nga na pagpira dito. Anto mo dito. Dito mo. Ayo. Tegas, jaga. Ano yung ilaw? Dire. Sa kami. Oras kini. Alayan. Silbo mo ni. Uno, dos. Pare na. Ipo ibit na rin yung kamay. Ay. Nay bubulit ka rin. Doon matao. Pwede rin. Ape, ihog na button rin ba? Ano ba mo siya? Sulbong na. Yan. Baik, dale. Oke, sir, be. Bet. Bangade lang to. Abe? Ay, ano ba? Di ba marah? Leke dia mamay. Ya, tu senti ada ro. Ya. Kamu orang bangan kawan bah. Kasiran nang bitanak tiga buah. Ada pergi kawan, baik. Sudah kuat. Tetap lawas. Masih mahal bah. Oh. Suka. Pilih-pilih nama nak. Ini. Tidak. Kita bela mo. Bilang ini. Ipit. Ipit sa kuwan. Ini, gawas. Berak. Berak, kasih berkuan mo. Ay, panoon kay. Ay, sa. Hoy. Badbar ito, bali na po, boss. Pondo mo. Bali na po na, boss. Trabahoan na lang kay boy naman. Tingnan boy, na pero tao sa. Mali sa kadol. Bali na deres. Hoy. Lan. Ayo na. Tingnan ni Babira. Lubi. Ay pa boss. Pagtumba ta diri sa tingin na ho. Pagtumba. Tubuti ba kuy? Tubuti ko bali mo na. Ano boss? Kabot. Dili ka abot. Bira mo.
Balik mo din. Ayo dong balik mo. Kapoy, pese dito mga to. Kasama to. Ako ka lang kami rin pese. Hihi ko tapos dito. Kaya mo na mo. Pwede. Bigay dan eh. Tabang tinutay. Ikaw ni mahangin, kada ka nito mo. Layak na wala. Wala sa nakadungan lapit na ito. Sige. Uy, Eric, kaya may pese. Smile. Nag-vlog siya. Smile. Sige, okay, buhay ka na. Yan namin ako. Balik ko sa ko. Magpare. Magpare nato na pese kay mo na mo balintong. Hala. Sige mo.